Karon ako sang i-explain, no, unfair man kaayo nga akong i-explain no ang side, no ang background sa Miracle ug albularyo, and then wala na ako mag-share no ang itawag kalainan no sa mga faith healer, man of God, no, mga tao nga gigamit sa Ginoo, mga tao nga kanabhayog masakiton nagpalayas og sa mga demonyo. So ang kalainan nila mga higala kay sunan. So ang gibuhat sa mga faith healer, man of God, so ilang gipanikamutan nga maliwat sila sa Ginoo. Tanan nga gibuhat sa Ginoo ginasunod nila, no, apan ingon ang pulong sa Juan 10 verse 12. Ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako mubuhat sa akong mga buhat, ug magbuhat siya glabaw pa niini kay moadto man ako sa Amahan, ug buhaton ko bisan unsa ang pangayoon sa inyong pangayoon sa akong ngalan, aron himayaon ang Amahan pinaagi sa anak. Kung mangayo ka mo bisan unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Hallelujah. So ato na proof through the Bible nga biblical gid. Kung imong basahan sa Matthew chapter 4 at siguro sa 18:23 to 25, akong basahon mga ka-faith healer. Ato yung ma-prove ba na tanan na akong gisulti, ako itong Bible tanan na akong gisulti gikan gyud sa Biblia. So wala dito magsulti nga dili tinuod. So tanan nga akong gisulti dire sa social media gikan gyud sa Biblia. Okay, so mo ni akong basahon no, Matthew chapter 4 verse 23 to 25. Unya gilibot ni Jesus ang tibuok Galilea ug nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinaguga. Nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Mikaylap sa tibuok lalawigan sa Syria ang iyang kabantog ug gidala sa mga tawo ngadto kaniya ang tanang nag-antos sa naganlaing mga sakit ug mga balatian, mga giyawaan, mga patulon, mga paralitiko o giayo si Jesus silang tanan. So atong nadungog karon nga ang hinungdan rason ding ngano ding nagahiling kun mi nagapangayo itong giamong ginasunod sa Biblia nga among nasayran nga mo naghatag kanamo kahibalo kaalam among buhaton kanamo tanga. So mo na nga isip pagdasig kanyo may galaysuon tungod kay kami mga pinadala sa Ginoo, kami magigamit sa Ginoo isip pagpalig-on mga ka-faith healer. So nakoy basahon para gud nga atong mapamatud-an nga ngano nga nagabuhat man ang mga man of God sa mga gibuhat ni Jesus Christ. So akong basahon sa Marcos chapter 16 verse 17 to 18. Lingon ang pulong sa Ginoo sa Marcos 16 verse 17 to 18. Og mao kini ang mga timaan nga mabatunan sa mga mutuo sa akong ngalan, maghingilin silag mga yawa ug manulti silag nan laing mga sinultihan, makakupot silag mga halas ug kun makainom silag hilo dili sila maunsa, itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton ug mga ayo sila. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ug imong usab diri sa buhat kapitulo 1 bersikulo 8 nga nag-ingon, apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamog gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug sa Samaria ug sa tibuok kalibutan. So meaning to say, sa diha di ay nga mukunsad sa atong kinabuhi ang balaang Espiritu Santo, the first gift of the Father. So makadawat dito og gahom, that is why makapangayog masakiton, mapalayas og demonyo, no? Mo na makahimog bisan unsa nga dagko nga milagro tungod sa gahom sa balaang Espiritu Santo. Hallelujah. No? So atong nabati karon nga inana kadako og kalainan, no? Ang mga miriko ug albularyo ug ang mga man of God. Muna ikaw akong gidasig nga ayaw duol sa mga miriko albularyo, duol sa mga man of God kay sila gigamit o gipadala sa Ginoo. Hallelujah. Shalom and God bless.